Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapitan Enteng. Kanya ti umay mo ibaga. Mabalin ka diya bumulo di ti martilyo yo, Kapitan. Wag, John. Tariman ako madyan nadadala ri daw, may. Ay, pabuludan ka ng dadaan. Ha? Ay, day. Nay, aglat-lati mo't launa hindi ta martilyo yo, Kapitan. Babalin? Agrupo-rupa mo't na martilyo? Ang mga numatitan wakpay dita. Na, kunak man nuri daw ti pangusarap. Apay ko maamatitan no ka. Ha? Ano di mo kayat? Saan laang? Ano sam ta agaramat iti bato? Gayam kagawad, anya tar aramidem dito'y balay. Ay, kwa. Dumawat ako maitibunga ti manggayo, Kapitan. Manan? Mabalain. Ay saan? Tsak ipadpadawat ti bunga ti manggamay. Apay ngay kat ko naman ni Mariba nang umayak lang mga ala. Tasayang kanumat lang ta matintinag. Baya mamatinag itipo na taabuno na mitlaang. Ay unay kan, Kapitan. Di ka magpadawatan. Basit lang matalag. Hindi mo ipilay. Agawid ka no awanan ibagam. Eh, sayang dagiti matintinag, Kapitan. Ipadawat mo latta ko man kanya. Basta. Jak ipadawat. Ada kwartap. Ultimo mangga. Dawatin pala. Ano ti masapul mo pare ba daw? May kamay dito'y balay ka rabi eh. Wah. Wa nga. Gawa ang tabi siya. Mabalin ka diti bumulod iti bagasyo, paray. Manay. Ay, huwag ko mapare. Awan nga minan ti isa ang may kanituyang kap. Ay, naruam kayon. Nagtrabaho kayo ngamin Sana bali at asukatan mi mutlaang, paray. Naira na ngamin na naibus kay tila ko ni Marikuanan. Sana bali asukatan mi mutlaang adagos, paray. Nunalaka na kay apabuludan ni Banang. Nusyak, saan? Ha? Anya ti kayat mo sa wine, paray? Ay agawid ka. Jak agi pabulod. Disturbo ka iti trabaho. At akaw, tuya. Ayan di bagas abinulod mo ken ni Kapitan. Ay, awan tinabulod ko, tuya. Anya? Awan to mga min ni Maribana. Ni pare Enteng tinakasarita. Kit makaungit pa'y kanyak. Ay na, nagsakit tinakam ko kadagita nga ibagbagana. Kat imbagam ko maasukatan tamot laeng Kit imbagak, Mike. Mawan, sana pulosan ang tay. Anya nga iti kanunta, sapay rabi ayn. Anya nga tanong padasan tati bumulod kin kwaraw. Kaano per kilo laeng matigat-gatangan abagas na. Kit padasan talaang bit Sana bali tadayo mo't anan-anos ni kwaraw ngam ni angkel na. Sigay, inka nga rod padasan, oray basit laeng. Muntoy nga ron taplas laay, tama pa na. Kapay ngay may kayo dito'y balay ka o katrabi ay tata ba daw? Bumulod ako matibagas mo, kwaraw. Naibusan tibagas mi kanina na matuya. Ay, sapay nagbasit lang ang tinabati abagas ka. Ije balay daang kalintay. Napanak itay, saan nakapinabuludan. Ada ka diti may pabulod mo, kwaraw. Uray basit laing. Sukatan mi mutlaang, intun bigat. Sige, pabuludan kayo ng basit lang. Okay nga raw, kwaraw. Tinapatag, kat adati may saang mita arabe. Sana balay, sukatan mi mutla dagaw. Maray, adda ka din lakom abagas. Addan Gumatang kami man nga raw iti half kaban. Umay to alaan ni badong ko intun madamdama. Tasukatan mi ti bagas abinulod mi kinikwaraw. No kasta, sana ni Kapitan tinagbuludan niyaw? Saan maray? Di namot pinabuludan ni badong. Pinagsasawan na paikit di Oray siyak maray. Idi na minsan ngal daw. Napanak di mawat iti bunga ti manggada. Tako naman ni Mariban nga mga laklat ta. Angam, di nakat inikana ni Kapitan. Nay, apay nga ikat nagado ti bunga di manggada. Di namad nga rod kaya tagpadawat. Sayang matintin nagdalaan. Okay lang ka no, nga oray matinag. Tagbalinto mo lang abuno na. Ay, una yun ay tapanunot ni Kapitan. Ay, nalabos nga rod, mare.
Isama ni po dita. Jak mapanijayan. Urayak langan nga gawid ni Maribanang. Mayak manang, Kyle. Si kamanday. Anat aramidam dito'y balay, kwaraw. Umayak ko mamakibuyang, Kyle. Sa nabali tawan mo't niyan tibanang amang usar iti TV, yaw. Ay, saan? Saan na mabalit? Buya-buya iti TV dito'y. Apay nga yan, Kyle. Apay. Si kaya tagbaybayad iti kuryente mi. Ha? Nunian titiadda dito'y balay. Urag malmalumak agbuya iti TV. Okay lang. Di mo man ipilit. Ta saan asyak ni Antim Abanang? Nagimot kayo mutay. Da. Makibuyak lang, mate. Ay, kas kinunak anya. Saan asik tagbaybayad iti kuryente? Kan may sa? Mga no, ibusang man iti kape, iti termos. Nagawitak man langan. Ngam ipulong kanta ko ni Antibanang. Chet, intagbuya iti TV itayan niyang kalmaw. Sana na mabalay. Ni, apay ngay? Napanak kita ngam sana kayat ni Uncle ngagbuya tayo iti TV. Apay ngay? Kat sigud mo't nga agmalmalam ta nga agbuy-buya iti tunggal sa badaw. Una, no ada ni Antay. Ay? Awan pa nga ni Anti kahit. No ni Anti ti aday di balay. Libre pati merinda. Sa dino nga minti na panan ni nanabanang aya. Kano nga agsublay, check. Nagawid pa ilay di lugar da. Tas simangput ka no di kabagyan da. Naggapoy di abroad. Jak mutamo no kano nga agsublay. Saan ta nga ron ta makabuya na? Ay, sana talaga. Urayan talangan nga agsubli ni Antibanang. Anyat gatangan yok. Saan kami agumatang kagawad? May kam lagi standby dito iti sinang. Sabado mo gayam ita. Saan kayo kading agbuya iti TV di balay dangkal mo, kwaraw? Iparit nan di agbuya iti TV dyan. Anya, kasigod mo ta makibuy-buya kayo. Jak man mo iti day dyan anggal ka. Awan lang ni Antibanang kat imimot mo tayo. Hauray siyak, inimutan nakmut iday. Agdaw-dawat akiti manggang sana nang tag. Ay, wey. Malagip ka. Hindi bumulbulo dakmet iti aradaw, di na kayat. Kunaklaki din no siyaklaan ti pinagsasawan na kanimimutan na. Oray da kayo magaya. Maray, gumatangak man iti assign. Day talaang. Wen, Maray. Mabitlaan nga raw. Ayun gayam, Maray. Dakusip mo't kan kwarog tinakitak anag ka po dito'y tersinam itay. Wen, isuda, mare. Sa dino nga'y ti papananda. Ije balay da kusip ka no, mare. Itaman pa'y asaan da nakibuya iti TV da kapitan kat Sabado mo't ita. Iparit ka no ni kapitan. Hay una yun da dya kapitan. Pagsasawan na mo't amin yung dagiti karuban na. Wen nga rod Asino nga itimang tulong kan kwa na. No bilang laeng. Nang runan no awan ni Maribanang ije balay da. Nagwara sa dito'y barangay tayaw. Tidakas nga aramid ni Parinteng, tuya. Ay, wan nga raw ba daw. Uray ititirsi na ni Marikwanang. Daita ti pagsasaritaan dagiti customer na. Agan-an na dahi ta Parinteng. Kasino nga iti mayat at tumulong kinkwa na. No apain namin ti karuba na. Panagkuna na siguro ak di nakasapulan ti tulong tayo. Amuna ya. Saan lang nga may sa ti aldaw, tuyang. Dumting tumit ti panawain at itulong tayaw ti kasapulan ni Parinteng. Haw, napaya di ka umunag di ta barangay haul. Nakakandado mo, Chip. Anya? No kasta, awan pa'y ni Uncle Kao. Ay, awan pa'y. Kat no alas 9 ni ti agsapa. Awan text na kan ka, Chip. Awan mait. Kun nakasaramot ti balay da iti 5 basak. Kunak nuadan dito'y barangay haul. Wano na pa ni Jacintraw. Nawan mo tinadakdakamat na kanya. Sa pa da ipapirma ka papilis. Umayak man agtambay dito'y tersina Marikwanang. Sige laan, awan parikot, mare. Ay, thank you, Maray. Ay, Nangag mo ka din ti damag, mare tuyang. Anya adamag. Mapukpukaw ka naman ni kapitan. Ha?
Kapitan, mapukpukaw. Wen, saan ka no nag-report dita barangay hall iti duangal daw? Kan nakasara ka no ti tawad ah. Amangan mo't no nagpasintraw. Ay, tsaka mo amare. Awam mo't limabas ni ti tersenak. Wano. Ay sus, amangan og saksakit mo't maray. No saan ang nagpasintraw? Kan no awan ije barangay haw. Amangan no adalang ijay balayda. Badaong! Hoy, Badaong! Agriing ka! Badaong! Unay kami tintuya. Apeya. Ingka man kitaan ni Kapitano at ije balayda. Amangan kit din no at dadakas anak pasamakan ko ana. Apaya na ibagam ti kasta. Kat no duang aldahon asaan ang nag-report ije barangay hawl. Amangan no nagpasintro Saan ka numot alimabas ijay ayan ni Marikwanang? Wano amangan no napan na bangkag da. Di nakita ko malimabas di tao. Ay na, tumakder ka kididitan tayong kakitaan. Sa bali nga may nagparparik na kanya. Mala, mapantado tuya. Yakmut kaya tasyak lang di mapan. At datang dito balay da parinteng, tuya. Ngam nakasira mo titawad Ngam saan mo na nakakandado tiridaw da. Kaya't asawan da ita. At dalaang ni parinteng iti unag di balay da. Kita ma. At dapat iti chinilas na dito ruan. Ala, agtuktuk ka. Parinteng! Adda ka didita. Pare! Siyak na ito. Ni kumpare mabadaw. Na dito unag. Umunig kayo. Langag mo na jay, tuya. Sige, umunag ta ka na. Itikas jay atuno ti busis na. Madlaw nga datirik-rik na tuya. Mala, umunag ta nga rodel. Nakaidda ka lang, magditadatar paray. Sana ka makabangon. Anya nga mintin na pasamak aya, paray. Natnaga kiti muli kiti mangga. Anya, ay unay kan paray. Nag-text ka kumamot, akada kamay. Di mimut amo akas to'y gaya mo, di kasasaan mo, pare. Sana ka makagaraw. Na yung baglagan. Tanaba ilak pati mo nagditi balay. Kalpasan ti panakat ko. Tuyang! Awagam di kwaraw, tayo tulod tayo ni parente ka di ospital. Ang mga nuad dati fracture na. Iso asa na makabangaw. Sa pinagngato na ito'y punti mangga, dito'y arubayan na. Well, sige. Tawagak mo't lang ni Maribanang. Taipakaamukan ko na ti kasasad ni Kapitan. Agyaman na kada kayo. Paribadaw, marituyan. No saan kaya napan iji balay? Ang mga dunataya kon. Awan na nyaman na pare. Magpaimbagkan. Tapno, jajaming tayo manay. Agyaman akmat kada kaya. Waraw, kan usay. Tayo tulundak dito ospital. Awan tiyan nyaman na, Kapitan. Unang pa yung sumanggal. Uresi ka kagawad ko nang. Thank you iti prutas ngentid maw. Basit abanag, Kapitan. Ala, agpaimbag ka. Ay, umayon ni Maribanang. Nagdardaras ang nagbiyahe tamadanagan unay. Agyaman akmanin unay kada kaya. Kapitan, saan mo nga ipaidam titulong mo kadagiti kaarubam? Tainton si katag kasapulan, si dadaan damat at tumulong kan ka. Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center.
Iti DZWT 540. Kenday toy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng! Nay, adamot ti baro asarmeng dito'y silid may. Sa dino nga tinangalaan nito yung iti daytoy asarmeng. Nakariing kamot gaya mo. Umay kanta mangantan, nakaluto akaw. Mabit man lang tuya. Sa dino tinangalaan iti daytoy asarmeng. Ay kat ginatang ko ijay ilay, sekunhanday ta. Ngamayat ti disenyo na. Kita madlaw ang nginginaan. Ay unay kan tuya. Na, apay dakas? Amumod nga larti ka kadagita agamit. Paglalo no sikanhan. Apay pailangan ang iyawid ka. Di ka pa'y katagyaman, tadda ginatang ko pagsarmingam. Ay ureawan ti pagsarmingak no kastamot lang asikanhan. No saan na kaya't nituyang ko nga'y katinday to'y sarming dito'y silid may. Nasa isaya at langay no iyay salas ti pagturuga. Alag, day to'y pungan kaw, kinulis kaw. Nay, anya tar aramida badaw. Al-alaam ba't day tapungan kan ulos mau. Wait, iyay salas ako na maturaw. Kahit naglawa mo't day ko'y kamata. Saan ka makaturog dito'y silid ta, no kastoy laeng. Anya, sapay naglamag ita. Ay, katanusa ko na. Di mo ibaga nga aging gaita. Kat kabutang mulat ta day tasarming aginatang ka. Saan na ko napakibiyangan tuyak? Basta ijay salas ti pagturuga. Ay unay kan. Ala, isublim day ta ulas kan pungan mau. Ta ikatak day ti sarmain. Ipan ko pa'y laang ijay salas. Agpaisaw? Wan, mala, aglisi ka nga ruditan. Nasa pakamay tuyak. Sa dinaw ti papanam. Adda papanan may kin ni Maribanang. Papananyaw. Agpaili ka may. Mala, tagrubuat akpay. Tanay, agur-urayan ni Maribanang ijay tersina ni Marikuanang. Mabit man laeng tuyak. Apay, adda ipagatang mau. Kwa. Ikatamampay laeng jay sarming di tasalas. Ayun anya. Sigay, taiyalis ko pa'y laeng ijay silid ta. No apay ngamin akabutang mo. Katawan mo't madi amadlaw ko tunggal agsarmingak. Basta ikatamda jay. Tamangan numay para sa kaw. Ay saus, di mo padpadasan ba daw? Maray, apay nga itakalaan. Itay pa'y nga urayan ka. Ay, kasanumot nga main maray. Insimpak pa'y tay ginatang ko asarmay. Tamangan no ibasura ni Badungkaw. Diyay nalawa asarmeng aginatang mo. Wan maray, kabutang na ngamin ka. Nay, apay ka now? Diyak man ang mukan kwa na. Sapay nagmayat da di asarmeng maray. Nalawa. Wan maray. Siyempre, siya gayam tinagpilay. Ay, no naumakan. Ilakom laangan kanyak, marituyan. Saan maray? Paborito dayjay asarman. No mauma ka kunakmay. Malagrubat na kitain. Ang mga nupila ijay paradaan. Sige maray. Ay, agawaan ta nga ruti magna. Taamangan no maibusan ta iti branded abadaw. Sapay nagselda ita, marituyan. Marituyan. Kita am daytoy aw. Ay, bagay ni pari badong daytoy a jacket. Ayun nagpaiso maray. Ay, mayat. Oh, kita am aw. Branded pa ay. Sagmamano ka no day tamaray. 250 laang maray. Oh, kita am ti disenyo na. Ay na. Ay, kursunadak. Ang kaslasaan nga umanay ka ni Enteng. Ay, mudoy man maray kakitaal. Oh, atoy. Ay, kasano ang naibagam abranded day to'y maray? Kita ang ngamin titag na. Oo, kompleto. Hey. Ha? Wan nga agpaisaw. Ay, sigay, alaag day to yan. Sigurado nga umanay kinibadong ka. Sige, Mare. No adamat makita nga umanay ka ni Enteng. Ibagamlat ta kanyak Naimbag lang nga damot jacket na.
Agina na kami pa'y man dito'y tirsina, marikwanang. Silaan ko, kumare. Ay na, agyaman kami, marikwanang. Nagadumo day ta nakasupot ngawit yon. Ay, wen maray, wag-wag dagitoy. Saan labas tawag-wag? Branded dagitoy. Aya, Wen maray. Oh, kita daytoy maray. Branded aja kay 250 only. wan ngagpaiso. Nalakaday ta. Ay, maray. Ado pa'y ati branday. Ngam saan mi nga inala, takurang ti kwarta bay. Enteng, itaman pa'y anasa pa nagawid ka. Ay, wala ta nalpas adagos ti seminar, may. Ah, Nya dagita nakasupot nga awit mo? ay jacket para ken ka, Enteng. Ah. Mabit lang tay pakitaken ka. Oh. Kita man nooman ay dagitoy kan ka. Ay, na. Kurso na dakti kulor na. Uy, kasla branded Ay wen, branded dagita. Ang hindi kalata ko man gimatgatan ta mabalin pa'y matisigod jacket ko. Ay na, Inteng, daanan dagijay. Panawin matan, tapno sukatam. Sana balay, tawag-wag matday ta. Saan anangina? Angam, branded. Nay. Apa nga inuwar mo na kita badok? Agdalusak nga road, ikatek amin adaan tapno masukatan. Anya? Adda ginatang ko kami seta ken jacket mo. Isu asukatamon dagitoy. Ayan na nga Kita ekman? Nakaparabaw di takama. Oh, kita mangkit day no umanay kang ka. Wow! Branded mo dagito ito yan. Talaga branded na kita. Ay, ipadas ko man. Wow! Insuot ko do yan. Kita manubagay ko mudlang. Wow! Bagay mo ba daw? Ay, kunakon ka. Ay, mabit man lang. Apay nga, kastoy ti angot na. Ay, kwa. Saan ko pa'y nga inlabang amin da kita? Anya, nukas ta. Ijay wagwagan, tinanggatangam ka na kita. Dakas aya. Ay, bagi mo dagito ito ya. Diyak kaya tiag badaw iti wagwag. Kasano ngay, nung natay taking kuka iti dayta. Ay, unay kan. Kumporme mga minti pampanunutam. Ay, basta. Diyak kaya da kita, badbadaw, period. No di mo kaya. Itid kon kadakwarog ken usay. Baka muka no gumatang kay ti kawus mo no saan. Ay, kwaraw, usay. Imbaglaengan talimabas kayo dito'y balay. Apay ka day na natuyang. Adda itid ko kada kayaw. Anya day tanan Badaw. Sige, awatin yaw. Saan ngamin akayat ni Tata Badong yaw? Iso ada kayo laangan ti pangtedak. Sayang mat no maistak laang dito'y balay. Hoy, agyaman kami nga rod no kastanan Ay nalipatak nga imbaga. Wag-wag dagita. Mayat ti quality na. Okay lang na natuyang. Di napatag. Kat mabalin pa yung maisuaw. Alalya. At dati alalya, tuyang. Ano ikaw? Apa sinipat nak? Alalyamot asasawam. Apa nga, apuraw mo ti kortina ta, tuyang. Sino katak? Tadaanan dagiti kurtina ta. Kahit nangalaman ngay kadagita. Sa dino kumapay ngay. Ijay wagwagan ta isumot laang ti kabaelak agatangan. Ay, unay kan tuyang. Iawid mo amin nga alalya dito'y balay. Aha, jak amukan ka. Ilang amin pampanunutam. Kasano lang ay, no natay ti aking kuka kadagita. Simurot din ka na, ti alalya. Aha, mangrugi ka man ako nakaw. Dagita kita kortinan ti makikita dito'y balay. Kaya nagkapumit iti wagwagan. Right? Tuyang. Apay aya. Ay, disturbo ka iti panaturaw. Anya tura sa naya. Tingat rabiain, tuyang. Anya nga minti bagam. Makain inuumak nga raud.
Kating ka uminom ijay kusina Adumot ti danom ijay. Saan ang masapul aringan na? Kadwa na kuma. Ada nga min tinabuyak. Ano kastoy nga oras? Kitrumwar lagi ti alalya. Kasanungay, no dati makitak dita salas. Sapay inurnong mo ti second hand nga usar dito balay. Alam na iti flashlight. Taing ka uminaw. Anya nga iti kabutang mo. Balay tamot da itaw. Ay, makamuka mo tandita. Di nakdisturbon tay tuloy ko ti maturaw. Badaong, naturad ka. Saan ka atakraut? Isu ano ang dati makita mga lalya. Ipalapal mo kit diya. Baam, nga isu dati mabutang king ka. Saan kit ase ka? Badaong. Nene. Inya kay dajay. Kasladag tintimpla iti kapay. Nene. Pinatakan na. Inya kay dajay. Dati nakapurawan nakatungaw iti lamisaan may. Ay, taray ba daw? Taray! Ay, tuyang! Tuyang! Agring ka! Ay, Ay, kunak matali nakdisturban. Dati... Anay ikaw? Kilahat mo ta sinipat na kong tuyang. Agsao ka nga minay, tilimpiaw. Adda nga ron agtimtimpla iti kape iti kusina. Anya? Kung nagtumang nga miking ka, saan ka mangyaw awid iti second hand nagamit dito'y balay? Nagtangkin tumit ti ulam. Kita manita, nagadudan nga lalya dito. Nay, agim impaki kamay sa dino ti papanam. Pumanaw ako dito'y balay. Diya akong maanusan di kasto'y mapaspasamak. Ay na ba daw imagination mo laang dagiti makikitam? Amo, no niya tinanggag ko, kinakitak tuyang. Be positive nga min. Be positive nga. Yak amuking ka. Sipod nang ihawid kay ti second hand nagamit dito'y balay. Nagadaon ti daki sa matagtagainab kaw, kin makitkitak. Ay na ba daw kas kunakaon imahinasyon mo laang dagita? Kasano mo nga may negatibo akanayon ti pampanunutam. May bagam day tata sana si kati nakakita. Talaga mat nga may ngawan ti makikita. Saan nakakasgan ka kung konforme ti pampanunutam. Isong adaw ti makikita. Si Kamay, tataba daw. Muna raw, sa dino ti papanam tataba daw. Mapanak ito ni parinteng. Ha? Anya tinapasama kaya? Dakil mo't di tabagmaw. Ima daw, ti alalya di balay may. Nangrugi din ang yawid ni tuyang iti second hand nagamay. Anya? Inyawit ko mo tiwagwag ng internet na natuyang. Ngumawan mo tiyal, alya nakita. Ay katuraya ba? Adan daw. Ha? Ulay siya, tataba daw. Dito'y jacket ngayon suot ka. Second hand da ito yung entered ni Nana Tuyang. Awan pa'y ita angam adan daw kunak manay. Urayan nyo lang Amaw, tataba daw. Imahinasyon nyo lang da kita. Di kayo nga may nagpanunot iti negatibo Limat ka ba dong jay limabas dito tersenak? Nakita ka nagturong itayan da Kapitan Maray. Ay na, pimanaw nga rod ijay balay maray. Ado ka nung amin ti makikita ng alya. Anya? Wen, daita ti pudnaw. Siyak pa'y kit di ati pabasulan na. Tanagyawid ak kanong amin iti second hand agamay. Ay, amangan mo't no negatibo nga minti pampanunutan na, iso akasta. Kasta mo't timbagakan kwa na maray. Ingam di mo't dumngag kanyak. Nasaya at kit di at taijay tinapanan na. Adumot laeng ti sikunhan nga usarin da maribanang. Tapno malawlawagan ti panunot na numakita na. Naimbag ngagsapa, pare ba daw? Kumusta nga titurog mo dito'y balay? Ay na, nasaya at mo't paray. Naimas titurog ka paray. Ayos nga rin. At daman ti saludsodog paray. Sa dinaw, tinangalaan nyo kadagiti kurtina yaw. Ginatang man ni ba nang idiwagwag? Ha? Di mo nadlam. Kapadpada na ti kurtina yaw. Agraman ti supaan nagturugam. Wag na dyan. Second hand. No, second hand dagitaw. Pay nga awan ti nakita nga alalya, di rabi ay. Ay, paray. Napauli magkamit. Ay. Awan ba't paray?
At dalaang din nalagip ka. Ay, agore ka. Ha? Ay, pudno ay at tidamag ka, api manaw ka iji balayaw. Kaputa adda ka no makitkitam nga alalya. Kahit pagpabasulam ni Marituya, ngagyaw awit iti second hand agamit, wunawagwag. Ay, uwan paray. Mumparay, di ka ngamin agpanunod iti negative. Kita mi dirabi. Second hand mo't gamit mi dito'y balay. Ngabawan mo't nakitam nga alalya. Kunampay anasaya at titurog mao. Uwan nga raw paray. Ay, imahinasyon ko laing siguro nagiti makitkitak. Gapo iti negatibo pa nagpanpanunod ko paray. Malita agkapikap na agawit ka. Kahit inton makaawit ka, agsuri ka ka ni Marituyan para. Uwan paray. Kasta, teramiday. Ay na, tatabadong. Awan mat parikot iti second hand agamit. Nulakat kayat mo nga usaran. Kandi ka ngamin ang panunot iti negatibo. Taday tati mang butbutang kan ka. Ala sige. Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Kapitan Enteng. Adto yung tigat-gatang mamantika, Marituyan. Ay, agyaman ak marikwanang. Nay, adugayam tilakom a beauty products maray. Adda pa'y bangbanglaw, lipstick, make-up, kanda dumapay. Wan amaray. Best seller dagita. Nalaka ama ibos. Amangan numabalay na pautangan na kadagita maray. Tapadasak man magtagilakaw. Kabaila maya. Ay katuna, inak isursor iji kabang-ibang nga ilay. Basta ikanak iti discount Kumabalin lata. Pautangan kay tilakok. Ngam, iti may sa kondisyon, maray. Anya kondisyon, maray. Nas ka nabayadam ti utang mo kanya kalpasan ti may sa bulan. Day talaan? Wen, mayat ka. Ay katuna, maray. Day talagayam. Aday ta. Umanay ka din day ta 2 karton. Ay kat nayunambet tapno at daganas na. Sige, anaya ka 10,000 maray. Ay na, thank you, marikwanang. 1 month to pay Wun, maray, bayadak adagos. Ang mga noawan pa'y makabulan kat nakabayad akaun. Ayun, gayam. Nalipatak na ibagakan ka. Mga ramid ta iti kasuratan. Nga day nutang mo kanyak. Kalpasan na, agpirmata adwa. Masapul pa'y aya. Kawan na. Katinton makapirmata. Agsilpi tapay. Tapno at ebidensyak no kwa. Na kaslaim bagambetin nga itarayan ka, maray. Ay, awan imbaga kakasta, maray. Kasta nga mintararamidag no agpapautangak. Amamata ni tapanawan. No asino tinakautang. Isupay tinatangsit no singirap. Do'y tanyawid mo nakakartaw, tuya. Lako, Nangalaam ngay. inutang ko kini marikwanan. Naimbag man, ta pinautangan na ka. Una, sa nabalay 1 month to pay. Sigurado ka kadaya mailakom dayta iti lasod laeng ti may sa apulan. Ay katuna, isursur ko iti kabang-ibang nga ilay. Tapno maibus adagaws. Mala, makaamu ka. At dapay do a karton iti tirsina ni marikwanan. Ingkaman kiti alaag. Anya, lukas ta.
Saan lang ang may sa karton ti inutang mo? Wen, 10,000 amin tigata ti pagpapintas nga inutang kaw. Ay dagdag kilain. Mabayadak tumot laang ah. Sigurado na itaba daw. Marikwanang, gumatangak man. Anyat gatanga maribanang. Sukalaang. Manaw. Maysa, Mare. Ato tibayad ko. Mabitla nga raw. Marikwanang. Ni pari badong ka di dyan nakita ka nakabado iti color brown ang nagkapo dito itersena. Ay, wan. Isaw, maray. Ay, anya nga dyan nakakarton nga awit na. Lako nga inutang ni Marituyang. Padasan na kanumot aglako. Anya? Ni, apay nga akas na ti reaksyon mo, maray. Na, kasanungay, no aramidan mat ni Marituyang ka ni Marikwanang, tikas iti inaramid na kanyak iday. Maray, napauli makamatan. Adda ka din na isawang ko adi mo nagustuhan. Ay, pasensyakan, Mare. Adala na lagip ko. Kanyat sapsapulam aya. Talo katam amin a karton. Anay karga at tibado kan papilis. Sapsapulat nga rodya listaan ti utang ni Marituyang. Utang? Wen, ijay ngay inutang na a frozen foods kanyak. Anapan na insursur ijay kabangibang nga ilay. Aging ga ita, saan pa'y fully paid? Agbambanog ka la amang sapsapol dungaw. Di na tumulabayadan. Ay, kan ipakitak lako makankwana kan ipakitak matan kan ni Marikwanang. Masapol aya. Ay, katuan imutang nga men ni Marituyang kankwana iti talo a karton a pagpapintas. Ibagak lang matakan ni Marikwanang, tapno ammo na ti araramiden na. Masapul aya ang makibiyang ka. Bayam ida Andiyan ita mo no nagbalbaliwan ni Marituyang. Uray basta ibagak latakan ni Marikwanang, tapno ammo na. Ay, di ka man makibibiyang no niya tinagsaritaan da. Na. Intun kwan, si kantumanan tidakas. Ay, adamot awit yung nakakartaong na natuyang. Agpaili kayo kaday. Saan? O may kula sa ludsudan, no kayat yu ti gumatang itilakaw. Anya ngay dagitalakom na natuyang. Adda bang banglaw, lotion kendad dumapay kwaraw. Aday ta, at pilikan. Wow! Angam, kaslamot lang dyan, nakita ka nakadisplay dyan tirasina ni Kagawad Kwanang. Wen, ngam siya kung ti paggatangam. Nalakla ka ti panangilako kadagita. 5% off. Uy, mayat ana na to yan. Nala, agpili ka nga rudan, kwaraw. Isupay amabawas. Panagkunam, anya nga ti bangbanglo may bagay kanyak. No siyak ti saludsudam. Daytoy, color blue ti maibagay kan ka. Tabaro ka pa'y laeng. Sige, gatangak day tamay sa. Basta 5% off Nay, nanatoyang, si kamat masabat ko. Anya day ta nakakarton nga awit mo. Lakok dagitaw, Joan. Ada ka lotion, sabon, bangbanglaw kandad dumapay. Ay, mabit lang tayo pakitakan ka. Ang mga noad na magusto. Aday ta, agpili kan, John. Anya nga iti mairekomendam kanyak na natuyang. Di ko mapang ikat iti kamuro ken pimple marks. No kamuro ti parikot mao. Daytoy asabon ti solusyon. Mayat daytoy, John. Epektibaw. Sagmamanungay daytoy. 250 laeng. Ay, nagginamot gayam. Nalakakit di No siyak ti paggatangam, 250 laeng. Ngam no ititirsina ni Marikwanang 300 ti maysa. Aya. Wun, iso agumatang kan kanyak, Joe. Punakit dino checks. Yay,
Ni Maray tuyang magayam. Nay, kapitan, si kamo gayam data masabat ka. Uwan. Mas dawak nga ba? Sino tayo nakatugaw iti witing sin? Ikaw pala. Sa dino tinagapan. Di taman ka bang ibang barangay, kapitan? Napanak nagisursur iti lakaw. Kasta ka di? Wan, nagadungamin ti sukik ijay. Nasaya at no kasta Maray. Malagar Maray. Adupay nga minti report, anas kan nga aramidag. No makakapkapi ka, umay ka di barangay haul. Ti kapi ijay. Ay, sige man nga raw, kapitan. Umayak man makikapay. Apay nga itakalang ang nagaway, tuyang. Nakikapiak pa'y ngamin dita barangay hall. Apay aya. Kay, naibos na kitilakaw. Ay, katuan na. Naibusan. Ahap. Daytoy amin tinaglakwak ba daw? Nagadaw asag sa sangagasot, tuyang. Wan, tulungan nakman kit di nga agbilang inton madamdama. Sige, tulungan ka. Ang sakbay arugyan tati agbilang. Mangantapay. Inuruuray ka nga mingkay, asumangpay, tapno aggidan ta mga. Tunay, 3 mile. Ina, 3,000 na ito'y impabilang mo kanyak, tuyang. Anya? Na, 3,000 mo, daytoy binilang ka. Lukas ta, 6,000 laang ti collection ka. Ang mga no nagpautang ka. Ay, wan, adapay gayam jay inutang da. Apay nga min ang nagpautang ka. Amo nga inutang mo lang, dagitilakaw. Talaga akasta, saan amaliklikan ti utang? Kasanungay no di dagbayad. Saan mo't siguro? Sa pa'y dandanin ti Judith mo, nagbayad iti utang mo kini Marikwanan. Inak to agsingay. Ay nasayat Ibagam nga min kadakwada, nga inutang mo may tayay alakaw. Wun, kastanto ti baga. Asukar laan ti gatang, Maray. Wan, Maray. Mabitla nga rod tayalaan ka. Ay, huwag gaya Maray. Ipalagip kumanan tayo utang mo Inton umay alunes ti Judith mo. Damag ko na ilakom gaya mo dagiti inutang mo kanyak. Wan, Maray. Nailakok dagiti daduma. Kurang pa'y ti collection kaw, ta inutang damot dagiti daduma. Ay karugyam tag singiran atap na damot ibayad mo kanyak. Wan, Maray. Umabot iti 7,000 tinautang. Nagdakkel ngay. Sana balay taam-amok mo't dagiti pinautanga. Sigurado nga agbayad dagijay. Sigurado mla nga makabayad ka kanyak. Tano saan mapenalty ka? Wun, Maray, danag mo na ya. Sino tinakapila, Joan? Di Jeep Quarog, nana. Sa dinungay ti ayan na. Napanlay di CR. Si kangarudon ti mangitulod kanyak. Amangan numabayag pa'y ni Kwaraw sa pa'y agdardarasak. Ay, sana mabalin Apay ngay. Masapol masurot ti pila. Nagaduka nga amuyaw. Ala, ingka nga rod ayabanan ni Kwaraw. Ibagam kan kwa nga agdardarasak. Tanas kan amakasingirak itang aldaw. Partakam pa'y tagmanihaw, Kwaraw. Ay, delikado no partakak na natuyang. Ang mga numadisgrasya ta. Agdardarasak nga raw. Itay payamadlaw ko na pudot ti ulo yaw. Ay, dakkel nga rod ti parikot kaw. Mainay nayon kayo pa'y. Kanya namin niya ti parikot mau. Saan dak nga rod arip-replaya ang dagiti nakautang kanyak. Sapay Judith kun inton bigat. Ay, narigat ti kasta na natuyang. Iso nga rod nga agawa am tagmanihaw. Tapno makasingirak adagaw. Maray, ano sampay laang daytoy 7,000 Anya? Ay, saan aya nagtulagan ta abo at 10,000 titin mo kanyak? Nalipatam sa matan nga da kasuratan na nagpinirmaan ta. Saan pa'y nga rod nakabayad dagiti nakautang kanyak, Maray? Nakabayad naman wano saan, rumbang lang agbayad ka kanyak. Takas tamat tinagtulagan ta.
kasta tinegosyo, Mare. Haha. Pangalak ngay nga rod iti pagbayad ka. Kat saan da pa'y nga rod na nakabayad? Tagulit ka mag. Kahit basol ka, ay na, Mare. Saan na kasta tagnegosyo? Ay na, no saan ka makauray? Sigay, si ka nga rod ang dagsingir ka dagiti nakautang kanya. Itad ko, tilistahan kan ka. Nalaing ka mag. Ay, bayadam kit ti utang mo kanya. Ay naawan nga rod Apolos kwartak. Day talaang 7,000 ti adda. Makauray ka kaday. Makauray nga. Anyang amin na Di ta kamalangan. Nagadu kita sa umaw. Isupay kita daganas na ngag-walk out. Mapandya ka no iji barangay hall, ita, tuya. Apay ka na. Inireklamo na ka ni kagawad ko anak. Agsasarita kayo kano iji barangay hall, inton alauna. Anya? No saan ka kano amapan, ipapalod na ka ni Mari ko anak. At daigam na nga ebidensya. Ay san amabalain ba daw? Diyak kayat ti may balaw. Ay kino di mo kaya't timabalaw. Yung ka makisarita na sayaat ka ni Mari ko anak. Ika nga minagin lalaing ah. Kabailan ni Mari ko anak, timang pabalod king ka, tuya. Wanya, bayada mo tay balance mo, Maray. Saan pa'y maray? Numabalin ko ma, ikanak pa'y iti makalawas. Nay, itaman pa'y asan ka ang makaungat ang makisarita kanyak. Namuam ka din nga nireklamo kay di barangay hall. Wun maray, pangaasim tadinak pa ibalog. Kasanumat nga men. Kung namatlan asino kang agsasaaw. Ay, day tatibidot kumaray. Kat pasinsyaan na kun ikaray, saanin ang maulay. Ikanaklaang iti may salawas. Tapno mabayadak ti balance ko kun ka. 1 week lang ah. Wun maray, 1 week unlay. Sige. Ikang kangarod iti 1 week apawayway. Ang no di ka makabayad, pasensyakan. Taday tuyan ti umunakan mauday ngagpautangakan ka. Saan ka nasuplayan? Tadyak kaya ti may stress gapulaan kan ka. Ay, nahan na to yang. Sika tinagkurang. Iso arumbang lang ang makisarita ka anasayaan. Saan kumaabaribar ti sungbat mo iti nakautangam? Itikas na, pautangan da kanto manan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertaining. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basi. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Kapitan Inteng! Anyang iba daw, adda ka dinatakaw mo iti balay ni Kwaraw. Di mo piksaan ti saum ah. Ang mga numangagdag iti karuba, kit ipulong na kin ni Kwaraw. Nagpailimot ni Kwaraw kita. Wait, hindi pa'y simang pa'y. Isuan na lakaklain at sinirek ti balay na. Anyang nga ron na kita tinakaw mo. Ada ti basit na bagas, basit na sardinas, mantika, kan tinapay. Apay nga'y abasit lang tiinlalam abagas. Basit tabasit lang tinagbati abagas na. Iparas kunto ti mapanijayan ni Parinteng. Inakto kita ay no adu ti bagas da, tatakaway tuya. At kape ka pa'y pare. Agyaman ak pare. Anyat kagaram. Ay, awan pare. Mayak lang nakikapi ah. Nay, kaslawan may ni Maribanang dito'y balayaw pare. Awan, nagbakasyon ka no pa'y di lugar da. Kasta ka day.
Kaano kay ngagsublay paray? Kalpasan tayo alawas. Isugayam nga do ti abaston paray. Adda ka dita adilata. Noodles, bagas, biskwit, kapay, asukar, kendado mapay. Ta mabayag magayam sakbay nga agsublay ng maribanang paray. Anya ngay, ado ti mabalin ang matakaw iti balay da kapitan? Adaw, tuya. Adaw, ti abasto ni parinteng. Pagsayatan na, awan ni Maribanang. Ha? Awan ni Maribanang kunam? Wait, nagbakasyon ka na, iyo lugar da. Ay, kaya't asawon day ta. Nalakan to asirkum ti balay da kapitan. Ay, kituwin na. Isaganam nga roday, dagiti tools ka. Tanda ti operasyon ka, inton rabi ay. Sigurado, ang marabyan ni parinteng iya barangay haul. Taado kanukay, ti aramidin na. Gumatangak man iti mantika, itlaw ken sardinas kagawad kwanang. Nay, adu mo ti ginatang mo idi napalabas nga aldaw kwaraw. Di mo kunaan na naibus da gijayan, kat agmay may sakamay. Day tangarod kahit, mas daawak ta na ibus sa dagaws. Na, ang mga nada na ngala. Sino kumangay? Kanayon mo't nga ikandadok ti balay tunggal rumwarak. Diyan mo kan ka. Mano a sardinas kan itlog tigatangam. May sa 3 nga itlawg, sa nga 10 a sardinas kan 2 kilo a mantika. Na, nagadumot tan. Una, abastok iti manu alawas, tapno sana ngagkarasubli dito itirsinam. Gumatangak man, kagawad. Day, narabyan ka mat kapitan. Ay, kado nga minti na ramit ko a report iti barangay haul. Ay, kunakit di ano nakaawid kan. Anda nga min nakita ka naka-flashlight iji balayaw. Anya? Woon, kapitan. Kunak ano si Kadayjay. Di nakman but-but ngun. Ay, isan ka but-but ngun, kapitan. Pudno ti bagbagak. Anda nakita ka naka-flashlight itailaan. Ang mga no al-alya. Sapay awan ni Banang. Kapitan, napaulit na kamutan. Kuha, kagawad. Agawid akon. Ay, kunak man o dagatangam, kapitan. Apay ngay may ka dito'y balay ang kay. Dito yak maturog ko raw. Agawid ak tuwinton bigat. Anya? Maturog ak dito'y balay, ma'am. Agkalkalingitan ka, mate. Anya tinapasama kaya? Ay, kuha. Kasla dal-alya di balay. Alya mo ta sa asawa man. Win. Naku na ni Mare kwa na. Ganda nakita na naka-flashlight iji balay. Idi limabas. Awan mo't nakita itay. Ngam. Kaslada nangisit ang nakatugaw iti tawa mi no sikatin nakakita iti nakita. Ang mga no timaray ka. Ang mga no imahinasyon mo lang day tanggal. Ay saan nga ron? Saan nga imahinasyon? Pudno, ganda nakita. Awan ekstra nga ulas ko di tawi. Awan may pabulod ko kan ka. Saan akon nga gulas? Sigurado ka? Uwin. Kwa, ura awan ulas ko. Basta maturugak dito. Na, anya ti katawa ang katarabi ay. Baka pagkatawa nga ron si parinting tuyang. Ay na. Kaya't napasama kaya. Ay, kastoy nga main. Idi rumwarak kumaya balay da. Nakita kijay tawa. Na, anya nga'y tinakakatkatawa dito. Saan pa nga minanalpas tuyang kay? Idi kwan. Na, unay daytan, agkat-katawa ka, wano anya. Di mo pa nga minibag, pagkakat-katawa ka. Kitaguray ka. Tasanpay mo analpas ti istorya. Naimbaglayangin na. Talatong pilak ti katawang itay. Anya nga rod tinapasamak, idinakita na kaijay tawa da. Kastoy na ito ya. Timaray ni Parinteng. Kuna na siguro nga lalyak. Ay, di mo piksaan ti katawa ma, tuya. Mangagkakiti ka ruba. Ay, nasaya at mo't ano kasta tinapasama.
Inton sumarunong agtakaw ka. Agbado ka iti puraw. Tapno panunutan ti bumalay. A white lady ka. Asino nga iti next target mo inton rapi ay? Ni kusip mo titagawak, tuya. Ni Marijuana nga eh. Ay saan na mabalin ijay tersina ni Marijuana. Tadati CCTV na. Ay, sayang. Sapay nagado ti groceries iyan. Adumid lang ijay ayan ni kusip. Nga may, nakita ka nagpaili idi kalman. Kastoy taramidam tuya. Inkalabaan nagiti puraw abadaw. Agraman day ta puraw a kurtina. Tapno at dati props ka. Inton mapanak agtakaw iti balay ni kusip. Ariglado ba dong? Inak pa'y lagumatang iti sabon apang labak kadagita. Ijay tersina ni Marijuanang. Maray, kumatangak man. Anyat gatanga, Marituyang. Sabon apaglaba, Maray. May sabarlaang. Sige, mabit lang.